balikan karon ang report kabahin sa gisusi pa karon sa kapulisan sa Dakbayan sa Subo kung si kinsa og unsay motibo sa pagpatay sa usa ka mangangyuhay og armas ganihang kadlawon. Ray Pasaporte, Sugin Limi. Patay sa iyang gihigdaan si George de la Cruz sud ining musuliyo sa Chinese Cemetery nga nahimutang sa barangay Carita human Pusila sa wa may tao pasado alas 2 kaganinang kadlawon. Nasuta nga mga yuhay kini og armas. Ang kapuyo sa namatay nga si Lucia usa ka amang naghilang kini samtang nagkugo sa 7 ka buwan nilang anak. Pinaagi sa iyang pagsinyas iyang giulagway ang nahitabo. Gingog samtang sila nangatog, kalit lang nga misud ang usa ka lalaki ug giwahing ang iyang kapuyo. Lakip nga gisinyas ni Lucia nga dunay gipangayo ang maong tawo sa iyang kapuyo ug kay wa kini gihatag. Gipusil kini ka usa ka higayon hinungdan nga nakaangkon kini samad sa tuong naong. Dungan sa pagsibat sa maong tawo, gidala niini ang box sa biktima. Kondisyon niya sa iyang kuyo ba? Bilay box? Tuod na niya. Ang buto na sa ako, yaman sa ako. Ano kumukuhan? Anong kumukuhan na niya? Namarag gida sa agan na? Kumukuhan na niya. Yung sawar mo lang, kabangan. Sa gimong pakisusi sa crime scene sa kapulisan, kining pala nga giputos og panapton ibabaw sa uluhan sa biktima ra ang ilang nakit-an. Maglisod sad silang ila sa mamumuno kay dili man makahulagway og tarong ang kapuyo niini nga maoy bugtong saksi. Gikuot ni siya sa bintana. Kaya na nakita ng mga footsteps dito sa gawas ng talapok dito sa lapok. ID, Centennial Boss. Muna ako na verify yung may posibilidad o asset ni siya. Member siya sa Centennial Force. Doon ito ka-ID ito nakita. Ray Pasaporte, News 5! Gipahigayon kaganiya ang public hearing sa usa ka balaudnon nga magwagtang sa ordinansa nga nagdili sa mayor sa pagbaligya sa yuta sa South Road Properties. Ang balaudnon gipaluyuhan sa minority sa City Council nga kalyado ni Mayor Michael Rama. Leslie Caminade Vistil, Sugin Limi. How did they get to this state? This administration can fool the people all the time because they have the strong media backing. But I'm asking this council that you are the last bastion of preserving the wealth of the city of Cebu. Mitambong sa public hearing ang Pangulo sa BOPK nga si Tomas Osmeña kansang partido mao ang mayoriya sa konseho sa Dakbayan sa Subo. Mipatimaw si Osmeña nga ang anaas ordinansa wala magdili sa mayor nga magkigiistorya ngadto sa mga investors nga gusto mo palit sa yuta sa SRP kung South Road Properties. Apan mato niya, dili kini mamahimo ang mayor lang ang muhukom sa pagbaligya. Alang kaniya, di kinahanglan nga maaprubahan sa City Council ang pagbaligya sa luna. He is free to entertain any possible SRP buyer. He can even sing, he can dance, he can discuss with any buyer about any possibility under the sun about the SRP, including a sale. The ordinance simply states that he cannot formally engage into any transaction without the approval of the council. Samtang si Konsehal Joey Daluz, nipadayag nga wala siya makauyon sa ordinansa. Alang ini nga mas pabor siya sa pagsubasta sa luna sa SRP, usa pa moagi sa konseho dayon sa pagkonsulta sa tanang sektor sa katawhan. Matod ni Daluz, nanginahanglan og kwarta ang syudad diin, di na angayang paabuton pa ang taas na panahon usa ibaligya ang luna sa SRP. Developer, no? Developer. Di man ta ka-develop because we will be that will cause ang competitive. Hindi sa competent ang government to enter into business. No, di ba na mo yung atong forfeit? That is not our expertise. Government is to render public service. No, so give it back to the private sector. Kaning mga development of land and everything. They'll give it now. Ang ato tato karon nga maninguha ta nga mahatag tananing ato mga yuta sa private sector so that they can start the development. So that we can gain or we can reap more gains. Ang ordinansa nga nagdili sa mayor sa pagbaligya sa mga luna sa SRP, giungoy sa mga kaatbang ni Mayor Mike Rama sa politika dihang mibuwag si Rama sa partido nga Bando Osmeña Pundok Oswagan. Leslie Caminade Vistil, News 5. Siguro mas maayos siguro nga mawagtang para ang court battles, di ba? Para na sa mga senador. Kanang makuha na sa arena sa mga tabang. Mayo unta, no, na dili kay para matabangan uban.
kung ang congressman, what we call this, and the senators are true and then true to their service to the people, okay lang na. Pero kung hindi, mas may nang wala. Payo kaya ang kuha namang yung nakapahimos ang namang opisyal ang mga kanabitang mga ordinaryo nga kuhaan so sige tawag kayo, sige bayad og tax niya ang mga opisyal ay nakapahimos. Tungod sa sunod-sunod nga mga katalagman nga miigo sa Pilipinas, din labing uwahi mao ang bagyo ug linog nga miigo sa Kabisayan, usa ka earthquake drill ang gibuhat sa Bangko Sentral ng Pilipinas. Leslie Caminade Vistil, Sugid Limi. Aron malikay sa posibleng aksidente, na desisyonan sa Bangko Sentral ng Pilipinas Central Office nga himuon ang usa ka drill aron ilang masuta kung unsa sila kapreparado kung duna sa ilang kusog nga linog nga mahitabo. May saksi sa mong kalihukan ang mga sakop sa Cebu City Disaster Risk Reduction Management Council. Tuyo sa CCDRRMC nga masuta kung unsa ang angayan pang i-improve sa ilang safety measures. Nakita ang problema sa mong buhatan mao ang ilang fire extinguisher nga wala migana dihang duna untay pangun nga kayo. Apan gawas na ini, nakita sa City Disaster nga mas na-improve ang ilang pagtubag sa gihimong earthquake drill. Ang kuan lang nila is that they need to have this siguro quarterly or siguro semi-annually because practice makes perfect man good, no? In the event nga naanagit tinuod sa nga earthquake, dili na kay na problema nila, it will be second to nature na nila. Yeah, more or less satisfied because we have been doing this for so many years, no? And then as we go along, nagka-improve. Leslie Caminade Vistil, News 5. Maukad to ang naglangkob sa atong mga balita sa Aksyon Bisaya karong adlaw Miyerkules, Nobyembre 20, tuig 2013. 35 kadlaw na lang sa dili pang Pasko. Kini si Frank Balilong Jr. Mga istorya nga di lang kutob sa paggatod sa impormasyon. Daghang salamat, ako si Georgia Herrera. Tuwag kailabaw pa sa balita. Action!